Wellness and Sports Festival gipahigayon alang sa mga empleyado sa LGU Oroqueta City. Aniya ang kumpletong detalye. Giisugda na ang dula sa mga empleyado ni atong August 13 human gilunsad ang tinuig nga Wellness Sports Festival ni atong August 9, 2024 sa Oroqueta City Plaza. Di nanguna si Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta ang kalihukan usa ka madasigon nga pagpakita sa panaghiusa og kadasig uban sa mga empleyado nga nag-apil sa ilain-laing mga kalihukan nga gidisenyo aron mapauswag ang pisikal nga kaayuhan aron mapaligon ang mga relasyon sa trabahoan. Usa sa highlight sa pag-abli sa festival mao ang saludo per cluster presentation. Din ang mga empleyado mapasigarbuhon nga nasulog sa ilang tagsatagsa ka sports uniform, nagpalambo sa teamwork ug panaghiusa. Anausab ang cheering contest o yells contest matag cluster ug tulo pa kakulbahinam nga mga kaniadtong dula nga nagdugang sa kasadya sa okasyon. Ang Wellness and Sports Festival sa Oroqueta City nagtanyag sa mga empleyado sa lokal nga kagamhanan sa pagpahuway gikan sa ilang inadlaw-adlaw nga routine sa trabaho. Gihatagan og gibugaton ni Mayor Acosta kamahinungdanon niini sa kalihukan isip kabahin sa mga inisyatibo sa syudad sa paghatag og ganti o insentibo sa mga empleyado. Sa pagtuo nga pinaagi sa pag-atiman sa mga trabahante, mahatagan usab sa maayong pag-atiman ang katawhan sa syudad. Gawa sa pagpalambo sa pisikal nga kaayuhan, ang festival nagsilbi sa pagpalig-on sa bugos sa mga empleyado, pag-ugmad sa usa ka positibong himsog nga palibot sa trabahoan sa Oroqueta City. Karong adlaw atong mapagawas na ng mga toxic nga naa sa ato ang sistema sa atong kalawasan. Iagi na to pasingot, no? Iagi na to lingaw-lingaw ug dagan-dagan dinhi sa plaza. Bahala magkayamukat mo dinha. No? Ang importante maligaw ang tanan. Kay kinira ang mga insentibo ang among mahatag ni Vice Mayor Gigi Gonzales sa atong empleyado. Ang inyong kakugi, ang inyong pagtrabaho insakto para sa ato ang tagsa-tagsa ka constituency dinhi sa dakbayan sa Oroqueta. Ang Cluster 4 migawas nga mananaog isip Best Yells o Best Saludo samtang ang Best in Uniform Award nakuha sa Cluster 1. Kini atol sa pag-abli sa Wellness and Sports Festival. Ang upat ka mga cluster nagpadayon sa kompetisyon sa basketball, volleyball, soccer, softball alang sa regular o job order nga mga kategorya alang sa mga lalaki ug babae. Ang Wellness and Sports Festival nahimong kining tinuig nga tradisyon sa Oroqueta City nga naghatag sa gikinahanglang pahulay gikan sa adlaw-adlaw nga paghago aron mapalambo ang paghatag serbisyo sa komunidad sa mga empleyado sa syudad.